Mga kaigsunan ko, ako naghangi o kaninyo nga unta magsabay-sabay tag-ampo, no? Atong ampuan kining gira ron diya sa nasod sa Israel o Iran, no? Lib na gyud kay niapil na sa US. Kining mga pangitabo diya, no? Mga kalampuon ni siya, mga kaigsunan ko. Muna akong gihangi sa inyo nga sabayay ko ninyo, no? Magdungan ta pag-ampo, no? Sabayay ko ninyo sa pag-ampo aron sa paghangyo ngadto sa atong langit nga amahan nga unta maundang na kanang kagubot ang dapita. Kay inangano daghan na kayong mga luoy ba ang mga tao dito, mga sibilyan, mga tigulang, mga bata, mga babae, mga lalaki, o daghan kay mga building na nga nangaguba, no? Grabe naman ang damage dito karong panahon na. Muna karon na og naghanyo pud ako sa inyo nga mga igsunan ko nga unta. Kanang mga kaniya nato, mga buhat nato nga dili maayo, ato na nang biyaan ug mobalik tangad to sa Ginoo sa pag-alagad. Kay karong panahon na grabe na. Grabe na kay mga katalagman karon. Daghan na kay mga panghitabo, no? Hadlok na kay karong panahon na. Muna karon nga kita pudangop na kita sa Ginoo, no? Para sa atong kaluwasan, kaangayan og kalinaw, no? Sa kinabuhi. Kining tanan akong ipangayo pinaagi sa paghangyo ngadto sa atong manluwas nga pinaagi sa pangalan ni Kristo, atong bugto nga manluwas. Amen. Amen.